Muabot sa 200,000 pesos ang ibanabana ang damyo sa nahitabong sunog sa usa ka simbahan sa Purok Size Barangay Duhali, Braulio E. Duhali, Davao del Norte. Nahitabo alas 2:45 sa hapon kagahapong adlawa, June 29, 2022. Sa interview sa DXDCRM in Davao kang Fire Officer 2 Christian Brian Mamparo sa BE Duhali Fire Station, gibutsag nini nga gidauban nga basura kilid sa United Pentecostal Church sa lugar ang hinungdan sa pagkasunog sa simbahan. Ang kwanter is unattended rubbish burn or na nagdagkot og basura, sir ba? Then, tungod sa kainit, nai aligato na nin kuan, auto siya sir, ng kalat dayon. Walay natalang casualties human nga nakagawas dayon sa simbahan ang tulo ka tawo o ang usa ka tigulang, usa ka 40 anyos ug usa ka bata. Daling nakaresponde ang bombero apan paspas nga gilamoy sa kalayo ang gambalay. Gideklarang fire out ang sunog alas 3 sa hapon. Pahimangno sa kabumbiruhan nga likayan ang pagsunog ug basura aron nga malikayan ang susamang insidente diin kini gibawal usab sa balaod tungod sa kadaot nga hatod niini sa kinaiyahan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man Kirby Manzon, Tatak Arman.